Mga higala, maayong adlaw kaninyong tanan. Nining adlaw, tuguti nga makikukabildo ako kanimo bahin sa kinabuhi sa tao nga temporaryo. Lumalabay kini nga tong kinabuhi dinis kalibutan. Kay dili man kini ang hangtod o permanente nga kinabuhi. Mao nang nining adlaw tuguti nga maghisgot kita niini mga butanga nga sa akong pagtanaw ana kay mapupo nga mga pagtulunan niini nga kini ato lamang gibasihan ang labing inila way makatupong nga matang sa basahon sa tibuok universo. Ang akong gipasabot mao ang balaang kasulatan. Ang tanan nga atong paghisgutan nining adlaw ato lamang gibasihan kini sa Biblia nga diin ang sud niya na mao ang mga hunahuna sa Dios sumala sa Isayas 55:8-9. Apan una sa tanan, sa dili pa gyud kita magasugod, tuguti nga akong basahon ang pipila ka mga bersikulo diha sa Biblia agi og pangandam sa atong kaugalingon. Diha sa Hebrehanon 4:12 ang pulong sa Dios nagaingon, ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait sa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Diha sa 2 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 16, ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagampo kami nga imo akong gamiton ingon nga kahimanan alang sa pagtandog sa mga kinabuhi sa uban o niadtong nagapaminaw nining maong mensahe. Akong pagampo, Dios, nga dili unta ako magatutok lamang kung unsay akong titulo nga gikuptan, kundi nga akong kinabuhi magapakita sa imong grasya ngadto sa uban. Nagampo ako pinaagi sa ministeryo sa Espiritu Santo sa pagkumbiktar sa magapaminaw niining maayong balita sa kaluwasan nga mosanong unta sila sa paggamit sa ilang positibo nga pagdawat sa kaluwasan nga imong gitanyag kanila. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo kini among giampo. Amen. Unas tanan, ang kinabuhi mubo. Life is too short. Bisan kung kita magkinabuhi o moabot kita sa kagatos ka panuigon, pankini labihan ragis kamubo kung atong itandi kiti sa eternidad. Ang eternidad God, labihan sa pagka
wala na katapusan. It's a long, long time. Taas nga panahon. Wa gani kani panahon. In fact, why panahon? It's timeless. Nga no? Tungod kay ang eternidad, wa may katapusan. Gusto? You see, atol sa atong pagkinabuhi, dinis kalibutan, mohimo magkitag daghang mga desisyon. Sa ang uban kanila, mga maayong desisyon, ang uban mga dili maayo. Apan, kita sayod nga, sa higayon o sa matag higayon, kita mohimo og desisyon. Ang musangpot ra gyud niini mao nga mahimo kini makahatag og kaayuhan, apan ang kasagaran nila maghatag og dili kaayo maayo alang sa atong pangunahuna, sa atong pagbati ug sa atong balatian sa lawas. Apan kung kita mohimo og maayong desisyon, ani ang mga resulta. Kini maka ayo sa atong pangunahuna, kaayuhan kini, makaayo sa atong paggamit sa atong pagbati ug sa atong balatian sa atong panglawas. Hinoon, besan kung atong gamiton ang tanan gyud nga atong nabasa diha sa mga basahon sa pag-mintinar og mayong panglawas og tingali makaabot kita sa Panginoon nga usa ka gatos, apan muatubang gyud kita niiningingan lan og kamatayon. Ang kamatayon o ang pagkamatay. Basta? Now, okay, sa di pa kita mutandog nilang bahina, mangutana sa ako nimo. Pila naman ka mga tao nga nagapuyo o libot-libot o nagakinabuhi dinhi sa kalibutan karon. Naibaw ko pila na ang mga katawan, pila na'y kanang populasyon sa tibuok kalibutan. Now, ang katapusan nga giingon nila nga statistics, muabot na kuno ni og 7 bilyones na kapin 7 bilyones kapin sa mga tao. O niining 7 bilyones ka mga katawhan, ikaw usa sa mga bulahan kayo nga gipabuhi pahangtod ning higayuna. Diba? Ikaw ako gipili sa Dios nga mabuhi pa, makaginhawa pa, askil pa, I hope nga ikaw napas mayong panglawas. So, ang uban, makatambong pa, makapaminaw pa sa pulong sa Dios o sa mayong balita sa kaluwasan. Apan mangutana ko nimo, nganong gipabuhi pamanta karon sa Dios? Nahibaw ka ba ngano? Do you know why? Paminaw. Gipabuhi pata sa Dios, gumikan lamang. Andam ka bang mahibaw ngano? Gumikan lamang sa iyang gugma, kaluoy, gahom, kortesiya, og sa grasya sa Dios. Wa gyud tay ato ang nahimo nga mabuhi. Basta, wa gyud. Mo kini ang buti pasabot sa pulong nga grasya. Now, unsay pasabot sa grasya? Kini lihok o buhat sa Dios alang kanatong mga tao. Mao nay grasya. O bisan pa sa pag-atiman sa Dios kanato, ipabuhi pa ta, ginhawa pa ta. Okay? Nining mga kaayuhan nga itong pahimuslan din sa kalibutan. Okay? Dili kita takos nini. Dili gani kita takos mabuhi.
Dili kita angayan. Wala kita'y nahimo. See? Apan kita nagapahimulos gihapon niining tanan. Gikan kinis grasya sa Dios. Mao ni pasabot sa grasya. Okay? Kay kinigong grasya, gasa kini sa Dios. Nganhi ka nato. Okay. Now, ako gyuding ipangutana pag-usap, balik-balikon gyud ako pangutana nimo. Ngano man gyud nga buhi pa man gyud ta? Okay, ako namang giingnan nga gumikan sa grasya sa Dios. Now, kung ikaw paminaw, kay duha ra man ka klaseng mga tao nga nagakinabuhi ning kalibutan na. Nawa ako maghisgot og laki ba o babae. Ang akong hisgutan, ang ilang kahimtang ingon nga tao. Kay duha ra ka matang sa mga tao ning kalibutan na. Ang usa nini dili magtotoo. Inganlan sa in English og unbeliever. Ang ikaduha magtotoo, believer. Now, gipabuhi pata hangtod ning higayuna. Kung ikaw dili pa magtotoo, you are an unbeliever. Ang buti pasabot ning unbeliever, wa ka pa makadawat sa kaluwasan. Ikaw giklasifikar nga dili magtotoo. Okay? So dili ka magtotoo. Bisan kung ikaw nagasunod kas mga tanang balaod sa katukuran sa Dios nga nganlan sa in English o laws of the divine establishment. Bisag nagsunod ka niya na, apan klasifikado ka paghihapon nga dili magtotoo. Kaya man ka madawat sa kaluwasan. Kaya ato ning hisgutan rong tagtaon gyud unsaon gyud pagaluwas. Now, gipabuhi ka pa nga dili magtotoo, gipabuhi ka pa sa Dios aron nga ikaw makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, the good news of salvation. Nga kini karon nga atong gisugutan mao ni ang mensahe sa mayong balita sa kaluwasan nga ikaw unta makadungog og makasabot, makakaton og mugamit ka sa imong kabubuton nga ginganlan sa English og free will sa pagtuo. Okay? Mao na ang yawi sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Kay nganong naghisgotan nini, si Ginoong Hesukristo lamang ang paagi sa kaluwasan. Kaya ang tugon sa Dios diha sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31 nagingon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Sabi ni saya, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Pulong ka na sa Dios, dili pulong sa tao. So buot sa Dios nga ikaw nga dili magtotoo, makadawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluwas. Mao nang gipabuhi ka pa diay. Okay? Now, alang po kanimo magtotoo. If you are a believer, niining higayuna, nganong gipabuhi pa mo ka? Okay? Ang tubag, gipabuhi ka pa sa Dios tungod kay buot sa Dios nga ikaw magatuon sa iyang pulong na manay mando sa Dios diya sa Segundo Pedro 3:18, 2 Peter 3:18. Kung imong ablihan ang imong Biblia, nagaingon ka na, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay? Patubuon diay kita. Mao na nga gipabuhi ka pa. I'm talking to you, ingon nga magtotoo. Kung ikaw magtotoo na, nakadawat na ni Kristo nga imong manluwas, luwas ka na. Okay? Mao na nga gipabuhi ka pa bisan luwas ka na kay buot sa Dios nga ikaw magatuon siyang pulong kay mao kini ang pagi nga ikaw makatubo
spiritually growing. Agi sunod niya 2 Pedro 3:18. Okay? Now, wata maghisgot dinhi og relihiyon, okay? Why lambot ang relihiyon dinhi? Ang relihiyon dili makaluwas. Gusto? In fact, dili na gikan sa Dios. Iyahana sa kaaway sa Dios. Kinsa may ang nagunang kaaway sa Dios? Si Satanas, nga kanhi Lucifer. Okay? O kini si Lucifer kanhi. Ang buot pasabot sa pulong Lucifer, tigdala o kahayag. Hayag yun. Labihang lamdaga gito si Lucifer sa wa pamalaglag. Nangano man siyang nalaglag? Nalaglag siya gumikan sa ming turok diha sa iyang una-una ang pagkaon sa mapahitason, pagka kanang inunta sa in English, so he became proud, arrogant. Okay? Nawa ang pagka mapaubsanon. Mao tong sa pagka-omnisyente sa Dios na ibaon naman niya, iyang giigihan si Lucifer nga karon dili na Lucifer kundi dili Satanas na. Okay? Kaaway na sa Dios. Mao na nga pag-ingon sa Dios nga pahawa na dinhi sa akong gingharian, na nighawak kini si Lucifer nga Satanas naman ron nighawak yung imo lang kung tambog dito sa impyerno, linaw sa kalayo nga imo man kung binuhat kauban tong mga labihang kadaghang mga minilyon ka mga manulunda. Anya imo lang ming salibay dito, imo lang ming tambog dito, mao ba na Dios nga gugma? So mao tong nangatarungan ni si Satanas. So mingon ng Dios, okay, di sa kanako itambog, ako sang kanang postpone. Okay, akong i-postpone. Karon sa pag-postpone ako sa pagtambog nimo, akong buhaton ng tao. Mao to'y ingon sa Dios. No, kini atong gisgutan naa na tanan sa pulong sa Dios. Di na lang sa tamo hisgot sa mga particular nga mga bersikulo kay mo dagan manig taon-taon nga panahon, busa aton na lang gilaktod kini ug mao na ang istorya sa pulong sa Dios nga gipakita sa Dios pinaagi sa paghimo niya sa tao. Didto gimugna sa Dios, gibuhat sa Dios ang tao aron pinaagi sa tao, ipakita sa Dios nga siya tinuod gyud matuod nga gugma. Apan dili lang kay gugma ang Dios, kundi hustisya. Mao na nga kining duha ka mga kinaiya sa Dios, ang gugma o hustisya. Sunda ko niini og mayo. Ang duha ka kinaiya sa Dios nga gugma o hustisya, mag ilis-ilis kini sila unsa padung sa unahan ngadto sa tao, ngadto sa binuhat sa Dios. Either mulihok ang iyang gugma sa panahon nga musunod ang iyang binuhat sa iyang mando. Gugma. Apan sa diha nga musupak, ang iyang hustisya ni mulihok. Muatras ang gugma, muabante ang hustisya. Nakasabot ka? Sumaw kadtong nahitabo kay misupak man ang binuhat nga tao sa pagsupil nila sa pagkaon niya tong bunga sa kahoy nga gidili, kay kadto mo gidili sa Dios sa pag-ila sa mayo ug dautan. Unya kay misupil man sila, therefore gigihan sila sa Dios. Mao tong nakita ni Satanas karon og tinuod gyud ay nga gugma ang Dios. Kay og dito nakita niya nga di lang de gugma ang Dios kundi hustisya pod. Kay pag-igi na niya sa tao gikan sa hardin sa Eden, sa
pagkalaglag nila ni Adan ug ni iba, ang hustisya na milihok ngadto kanila dili na ang gugma sa Dios. Nagkasabot ka? So mao kana ang buti pasabot dinhi. So wa ta ang balikon, wa ta magdala og relihiyon dinhi nga kumbertihon ka og bag-ong tinuuhan dili. We are here dinhi pagpasabot kanimo aron sa pagdala sa maayong balita sa kaluwasan. Naara kanimo, mudawat ka ba niini o musalikway? Naa kay kaugalingong kabubuton. Kay ang Dios nagatahod niya ng imong kabubuton. Kay niyang prinsipyo, ang Dios nagakontrolar, nagadumala sa tanan. Gusto? Siyang nagadumala. He controls everything ni ining universo. Gawas lang, bantay. Gawas lang sa usa. Naay usa nga dili makadumala sa Dios. Unsa man ang akong gisgutan nga dili madumala sa Dios? Ang imong kaugalingong kabubuton. Your free will. Dili makadumala, dili gani makatandog ang Dios niining atong kaugalingong kabubuton. Sabtag yun na. Okay? Mao nang nagatahod siya. Therefore, ang Dios nagahatag ka nato og hingpit nga kagawasan. Hingpit kagawasan sa pagpili. See? That is how powerful this God-given free will. Naa dihay gahom. Naa kay gahom. Your sovereign ingno nato nga imo manggod ng kaugalingong kabubuton nga imong gamiton apan. Ngayapan. Niya nang hingpit nga kabubuton na ay unsa nagatangag nga unsa responsibilidad. With that free will goes responsibility. O kini sila magkuyog, di yun na sila magkabuhag. Okay? They go in tandem. Magkakuyog na sila. Free will, but goes with it responsibility. Kasabot ka? Therefore, nining atong paghisgot ni ining mga pulong sa Dios nga atong bat-bat dinhi. Kinahanglan nga ikaw magabaton og bukas nga panguna-una. Open mind. Kay kung sirado imong una-una, ang Dios Espiritu Santo nga maoray bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Ayaw ni kalimti ha. Ang Espiritu Santo, Dios, ug siya lamang ang magtutudlo sa kamatuoran. He is, his function as a member of the Blessed Trinity is to reveal the truth. So, kung sirado ang imong una-una, samtang naminaw kanini, ang Espiritu Santo dili makatudlo kanimo. Dili makapatinaw kanimo. Kasabot ka? So therefore, put yourself under God's authority. Pinagi ni ining iyang mga pulong nga to karong gibat-bat. Mao ka na ang pagi nga ikaw matudluan ug makasabot ug makakaton. Kay kung sirado lagi ng imong una-una, dili makalihok ang Espiritu Santo sa pagtudlo kanimo ug ikaw dili na matudluan. Sabot ka? So, ang Diyos Espiritu Santo may mutudlo sa pulong sa Dios. Kining bat-bat dinhi nga imong madungog nga tingog, siya ingnon ta nga instrumento lang siya, kahimanan ra siya sa Dios. Okay? Kahimanan ra siya. He is only a mouthpiece. Mao na nga ang issue therefore nga imong tutukan mao ang mensahe, dili ang mensahero. Kasabot ka? So, the issue is the message, not the messenger. Na okay. Padayon ta. Buot ka ba nga makaila kinsa ug unsa ang Dios?
Kay daghan para ba ang mga taong wa gyud makaila kinsa ug unsa gyud ang Dios. Mao na ako kang gipangutana. Buot ka ba nga masayod nganong aniya kanining kalibutan? Ika tulo nga pangutana. Buot ka bang masayod unsay tuyo sa kinabuhi? Ikaupat, buot ka bang mahibaw o masayod unsaon sa pagkinabuhi sa kinabuhi nga naay kahulugan, naay katuyuan, life with meaning and purpose and with definition? Buot ka ba? O ikalima, buot ka ba nga magakinabuhi sa usa ka kinabuhi nga malipayon, kontento, kinabuhing tulit, matarong, naay kalinaw, naay kalipay, naay kaharuhay ug uban pa? Buot ka ba? Ikaunom, buot ka bang masayod unsaon sa pagkahilangit? How to go to heaven after you die? Kung buot kang masayod nini, then mo kini ang mga butang atong paghisgutan karon. Okay? So paminaw pag-ayo kay kini ang mensahe sa Dios nga atong gihisgutan o paghisgutan ba. Now, mangutana ko nimo. Nganong magmamatay man ta? Nganong mamatay man ang tao? Why does man die physically? Okay? Ato ning subayon ngano? Kini nagasugod dito sa Hardin sa Eden. Mao gyud sinugdanan. Sinugdanan ni nga nahitabo sa atong unang yung ginikanan. Kinsa pang unang ginikanan? Si Adan ug si Iba. Now, kaning mga ngana, Adan ug si Iba, mao na nagingan sa Dios nila sa paghuman gyud nilang pagkalaglag. Apan ang ilag yung original nga mga ngan, sumalas pulong sa Dios diha kung imong tud-an gyud imong kuy-kuyon gyud na. Ang ngalan sa laki nga si Adan, si Ish, I-S-H, Ish. Og ang babae may nauwahi, ulahi naman siyang pagbuhat sa Dios. Siya ang ngalan original niya mo si Isha. I-S-H, S-H-A-H, Isha. So ang laki, Ish, ang babae, Isha. Nakaron. Dihay higayon nga ang Dios, misulti kanila. Okay. Kamo na may magadumala nining mga binuhat nako nga mga hayop ug sa maring mga tanang mga butang niya dinhi. Karon naay akong pasidaan ninyo. Magkakaon kamo sa tanang bunga, sa tanang kahoy dinis Hardin sa Eden. Kaon mo. Okay? Kaon mo. Gawas lang. Paminaw. Gawas lang sa usa ka kahoy din ang bunga niya na mao ang pag-ila sa maayo ug dautan. A tree of the knowledge of good and evil. Now, di man ang kinahi sa Dios hingpit nga maayo. Okay? Perfect good ang Dios. Way kulang, hingpit gyud ang Dios. Now, mao tong gidid-an sa Dios. Kini sila si Ish ug si Ishas pagkaon niadtong maong ang bunga niadtong maong kahoy. Kay kadto laging kahoya mao ang pag-ila sa maayo ug dautan. Unsay akong gingon di padugay? Ang Dios hingpit nga maayo. Way dautan ang Dios, okay? There is no evil in God. He's perfect good. Mao na di siya buot nga makakaton ang iyang binuhat sa maayo ug dautan. Kasabot ka? Kaya ang Dios hingpit nga maayo. Why dautan? Dili buot ang Dios ang iyang binuhat makaila. Okay? Ang gusto sa Dios nga mailhan na nila ang maayo nga siya
ang Dios. Okay? Nagkaroon sa manahitabo. Mikaon ba sila sa maong gidili nga bunga? Yes, mikaon sila. Tungod sa pag-unsa, lihok ni Satanas. Kini si Satanas, God. Ang original niya, mao si Lucifer. Kini si Satanas. Antong panahon na, dito na siya isod na dito sa hardin o iyang gisudlan kadtong unsa usa ka bitin. Well, bitin, the general term, bitin, snake. Okay? O sa mga uban pang Cebuano nga panultihon, has. Okay? Has o bitin. Na kadtong has, itong gamito ng pulong has, kadtong has misud sa, o kadto si Satanas misud sa maong has. Now, kadtong panahon na, niyadto, ang bitin o has, di na siya magkamang. Ang original gud niya, di magkamang. Tindog na siya, o unsa, mo sulti. Kuyaw kayo mo sulti. Madanig ka sa inigsultin niya. Mabulukon, unsa na pagka lantip gud niya. Mao tong gisudlan ni Satanas kadtong kay makasuod man si Satanas ug diha may iyang gahom nga makasuod siya bisan tao gani. Gisudlan niya kadtong maong bitin. Aron mo'y gamiton niya sa pagtintal nila ni Adan ug ni Bas pagkaon sa gidili nga bungas kahoy. Mao to miingon ng Dios nga pagdili lagi nila nga makakaon mo sa tanang bunga gawas na niini. Naon sa gidili sa Dios ang pagkaon. Okay? Unya kay ang una og duol ni Satanas o pinagi sa bitin mao man ang bay. Kay ang bay God minus pag mga kahibalo o kaalam sa pulong sa Dios mao tay giduol ni Satanas. Miingon si Satanas, isya, dali ragod, unsa may gidili sa Diyos ninyo. Gididan kami sa pagkaon niya ng bunga sa kahoy, des taliwa sa hardin. Bisan ganin sa paghikap niya na, mamatay mi. Hoy, hunong lagod tagamay. Miingon ba ang Diyos nga bisan sa paghikap, mamatay sila? Wara ba? Ang gisulti sa Dios gipaymang no siya mao nga makakaon mo sa tanang bunga gawas niini usa nga kahoy di ng bunga mo ang pagilas mayog dawtan sa adlaw o kigidugangan patod miingon ang Dios sa adlaw nga kamo mukaon niini mamatay gayud kamo mo'y gisulti sa Dios na kana sa Henesis wa mo ingon ang Dios nga bisas paghikap mamatay kamo. So maingon si Isha, di mi makakaon bisas paghikap mamatay mi. So maingon dayon sa Satanas, dili oy, di na tinuod. Dili lang gyud buot ang Dios nga mahibaw mo nga mapariho mo niya ug maabli mo mapariha mo sa Dios. O nadani bang bay? Nadani mikaon o nalaglag. So mao na, nalaglag na ang tao. In general, nalaglag ang tao. Karon kay nalaglag naman sila. A fallen race. Kita nga mga kaliwat nila napahiran, nakapanunod sa ilang kahimtang. Mao na ni. Kay ang formula nga ang tao makondenar, mahukman sa hustisya Dios mao kini. Ang original nga sala ni Adan dugangan sa kinaiyang makasasala. Na naman tay kinaiyang makasasala gikan nila ni Adan ug ni Iba. Karon i-Adan ug Iba na, dili na Esau ug Isha. Hinalaglag naman sila. So napanunod na to kining ilang original nga sala o nuntan pagyud sa kinaiyang makasasala equals ang sangputanan buhi kita physical apan patay spiritual. Now, say buta sabot, paminaw.
we are physically alive but spiritually dead. Now, paminaw kay ang buot ipasabot ng spiritual death, dili ni nagpasabot nga ang espiritu mamatay, dili man mamatay ang espiritu. Kini panultihon lamang, group of words, okay? Hugpong sa mga pulong giingon og physical death. Ang buot ipasabot sa physical death, hingpit nga paghimulag sa tao gikan sa Dios. Mao kanay buot pasabot sa physical death. So mao na ning kahimtang natong mga katawhan pag tanang tao nga may mugso dinis kalibutan declared, gipaka ingon tanan, declared nga buhi kita physical apan patay spiritual. Gumikan itong formula. Kay nomdom kas formula, original nga sala ni Adan, dugangan sa kinaiyang makasasala, ang resulta physically spiritually dead, patay spiritual. Buot pasabot nahimulang ta, hingpit paghimulang nato sa Dios. So putol ang relasyon sa tao. Muna ang Dios sa iyang grasya na pod, iyang gipadala iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Nagpakatao din kay siya may voluntaryo sa ilang tigom dito sa eternal life conference dito sa langit. Mingon ang Diyos nga man, saan man nato ang tao? O may laing kapadulungan ng tao. Ining kamatay niya, at tuman sa impirno, saan man ni nato? Pagsulban. So, nag-meeting sila, tindog si Ginoong Kristo sa ilang meeting. Ako'y mo voluntaryo. Manaog ko niya ng labihang gamayang kalibutan aron sa pagpakamatay sa sala sa mga tao. Motoy pagboluntaryo ng Ginoong Kristo. Siya mituman sa plano sa Dios. Ug ang Espiritu Santo pod miingog, ako pod manaog ko diha ug akong pasabton, akong ipatin-aw, ipahimong klaro og tataw unsaon nila pag kanang likay nga moadto sa impierno o dili moari ka nato sa langit. Ako yung pasabot. So mao na function sa Espiritu Santo, revealer of truth. Ug si Ginoong Kristo mao ang unsa, the executor of the plan of God. Ug ang Dios nga mahan, kini nagalihok ng balang Trinidad, ang Dios nga mahan mao'y nagahimo sa maong plano sa kaluwasan. Kasabot ka? Ako malikon, ang Dios Amahan mao'y nagaplano sa kaluwasan. Ang Dios nga anak nga si Ginoong Jesucristo mo'y mituman sa maong plano sa kaluwasan. Giyon sa niya pagtuman sa iyang pagpagamatay dito sa cross aron lukaton ang atong utang tungod kay kita mga magkasasala man. Mao to'y gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Ug ang Espiritu Santo mo'y magapasabot kini karon nga atong gisugutan. Ang Espiritu Santo mo'y mopasabot kanimo, mopaklaro, mohimo nga tataw ug tin-aw ang plano sa Dios sa kaluwasan. Kasabot ka? So mao kana nga karon gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak. Nabitaw sa Juan 3:16, John 3:16. Ang Dios nagigugma sa kalibutan nga unsa iyang gihatag iyang bugtong anak aron kinsa kadtong mutuo kaniya dili malaglag kun dili maluwas. Mao kanay gisulti diya sa John 3:16. He who believes in the unsay giingon sa John 3:16, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Namo na. Mao nang paagi nga ikaw mahibalik, ingnon ta kanang reconcile, mapasig-uli ngadto sa Dios. See?
pinaagi lang sa pagtuo nga si Ginoong Kristo na matay sa imong mga sala. Maluwas ka. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao na ang kaluwasan nga gipadayag sa Espiritu Santo kanato. Natiman ni ang kinabuhi mubo ra. Mubo kaayo ang kinabuhi. Okay? Mao na nga kung buot kang makaila o klaro kinsa ug unsa ang Dios, tun-i ang pulong sa Dios. Ug naay mga pastor magatudlo kanimo niini. Ako lang lakbiton ang napo ka kinaya sa Dios aron sa pag-ila-ila nimo. Nako nimo sa Dios. Unas tanan ang Dios unsa? Labawng makagagahom. Ikaduha ang Dios hingpit nga makiangayon, hustisya. Ikatulo, ang Dios hingpit nga pagkamatarong. Ikaupat, ang Dios kinabuhing dayon. Ikalima, ang Dios hingpit nga gugma. Ikaunom, ang Dios hingpit nga labawng makagagahom sa nga tanan. Ikapito, ang Dios hingpit nga nasayod sa tanan. Ikawalo, ang Dios hingpit nga anaa sa bisag sa tanang dapit. Omnipresente ang Dios. Anaa siya diha nimo nagapasabot diha samtang naminaw kanini ng mensahe sa Dios. Anaa siya. Tuwa siya sa Pilipinas, tuwa siya sa kanang Asia, tuwa siya sa Malaysia, tuwa siya sa Europa, tuwa siya sa Amerika. Niya tanan, bisag asa siya. Tanang suok ang kalibutan na. He is omnipresent. Ikasiyam, ang Dios wa nay pagkausab. Siya maora kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Og ang ikanapo, unsa man ka, makatag-an ka ba kinsa ug unsa ang Dios? Ang Dios hingpit nga kamatuoran. Mao ka na pag ila-ila nako nimo sa Dios. Kinsa ug unsa ang Dios. Mao nga ang Dios nagahigugma man kanimo. Tiyaw mo na. Naangin iyang bugtong anak. Mao ra gyud nang gihangyo sa Dios. Aron ikaw mahilangit. Mao ra. Wanay lain. Ang tuyo sa Dios sa imong kinabuhi mo nga ikaw maluwas. Unsa may gisulti diya sa 2 Pedro 3:9. Sa in English, klaro kayo. God is not willing, dili siya buot, that any should perish, nga naay malaglag, but that all should come to repentance, nga ang tanan unta maghinulsol. Ang buot pa sa paghinulsol maong pag-unsa dawat sa kaluwasan pinagi siya ang pagtuo kang Ginoong. Now karon ang gikinahanglan ra gyud sa Dios kay ikaw maluwas mao nga imong tuuhan ang gibuhat sa ang bugtong anak dito sa krus. Mao ra tuuhi nga siya namatay tungod sa imong utang. Kay kitang tanang mga tao mga utangan ta sa Dios tungod sa atong pagkamakasasala. Unsa man itong ikabayad? Wa. Nga kinahanglan ang usa nga buhi mao'y magapakamatay aron paglukat sa atong mga sala. Mao ra gyud ang gikinahanglan sa Dios. Tuuhi lang nga akong bugtong anak. Namatay gud siya nimo. Tungod siya gugma. Unya imong balibaran kana gasa nako. Mo na isulti sa Dios. Akong gasa na way bayad. Nagpakamatay ang bugtong anak. Ang ahong gikinahanglan nimo mo nga imong tuuhan siya. Nga siya ra ang makaluwas, siya ra ang paagi sa pagkaluwas. Kay siya ra man ang mangluluwas. Okay? Mao kana ang buot sa Dios. Wala. Kay kita mga utangan lagi. Takong utang. Unsa may mong ikabayad? Unsa may itong ikabayad? Nga di man gyud ta kabayad. Mao nang Dios mao'y unsa nangunay gyud
sa paghatag unsa sa iyang greatest love. Labihan yang kadakong gugma sa kalibutan nimo nako kitang tanan gigugma sa Dios nga naangin ang iyang bugtong anak. Unya imo pang balibaran, imo pa ng talikdan, imo pa ng iwakli. Unsa kadakong insulto, unsa kadakong hampak o unsa sagpa ingon ta ngadto sa labawng makagagahom sa iyang gugma nga dili masukod, di matandi ang iyang gugma. Mao kana ang mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Way laing manuluwas si Ginoong Jesucristo ra. Acts 4:12 sa gisulti. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Unsa pa gisulti sa Juan 14:6. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Mao kana. Unya na pagid sa Juan 3:3. Gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Dili. Mao na kini ang mensahe. This may be your last time to hear this message. Tingali ugma, ulahin na. Kini ang grasya sa Dios, gasa sa Dios nga may bayad tungod siyang gugma kanimo, higala. Niining adlaw is the most important time of your life. Kay siya padayag kanimo, unsaon nimo pagkanto sa langit. Why hisgot o relihiyon? Kay relihiyon, why labot? It is faith alone in Christ alone. Magampo ta. Ato karong iduko ang atong mga ulo samtang atong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo niyantong nagpaminaw ni ining mensahe sa Dios alang kanila. Higala, kuno galing mamatay ka karon, nga ibaw ka bag mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kahangturan? Now ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon ra ba nga imo kanang mahibawan? Gipangutana ta kahigala, nining maong pangutana sanglit. Mao kini ang labing manungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Pangutanon ta kan niini. Luwas ka ba? Dili question kung sakop ka bag usa ka simbahan, kundi luwas ka ba? Are you saved? Dili question kung nagkinabuhi ka bag usa ka talahuron og dalaygong kinabuhi, kundi luwas ka ba? Ang Biblia nagsulti sa ingon ini, kinahanglang maluwas kita. Pinaagi sa bugtong manluluwas, usaray manluluwas. Mga buhat 4:12. Higala, aron ka maluwas, una sa tanan, kinahanglang muangkon ka nga ikaw usa ka makasasala. Kay matud pa sa mga taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12. Kay ang kasulatan nagingon, wala gayoy tao nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Mga taga-Roma 3:23. Higala, ang imong mga sala mo hinungdan nga nakabsan ka himaya sa Dios. Ug mo ka hinungdan nga dili gayud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka may langit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga anaay nahigugma kanimo ug gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo kinsa namatay didto usa ka krus
sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag kanimong kahigayunan nga ikaw mahilangit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon siyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Mga taga Roma 5:8. Sa dihang namatay si Jesus dito sa krus, ang iyang kamatayong spiritual mo imibayad sa silot sa atong mga sala. Ang Kolosas 1:14 na kanayon, nga mao'y naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Samta kinihigala nga wala kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayog tabang aron ka mahilangit. Ang tinuod gibayra na kana ni Jesus sa hingpit sa dihang namatay siya dito sa krus. So ang pa siya mamatay siya miingon og tapos na. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon buot niyang hatagan kag puloy-anan dito sa langit. Ang gasa sa Dios maong kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mga taga Roma 6:23. Higala, kung muluwas si Jesus kanimo, kana dayo na. Wala si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikaslunganan ug karon buhi siya ug atuwa siya sa langit ug nagapangaliya siya alang niadtong nagatuo kaniya. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mainungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa naisulat sa kasulatan. 1 Corinto 15:3-4. Hebrehanon 7:25 nagaingon og busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kangturan aron pagpangaliha sa Dios alang kanila. No pinagis pagtuo by faith dawata si Ginoong Hesukristo. Si Jesus namatay aron sa paghatag og kinabuhing walay katapusan ngadto ni bisan kinsa nga motuo kaniya. Hinuon sama sa bisag unsang gasa, kanang gasaha wala gayoy bili hangtod nga imo kanang dawaton. Gusto? Ang Juan 1:12 nagingon, apan kadtong midawat og misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Biblia nagasulti nga ikaw naluwas pinagis pagtuo. Wala na bisag unsa pang ikadugang niya na. Wala na. Ang Episo 2:8-9 na kanayon usab kay pinagis pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Di man ni pag-ayo. Nga ang bugtong pagtuo nga makaluwas kanimo, mao ang hingpit nimong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Busa sabta higala. Nga ang pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang mao ang bugtong paagi sa kaluwasan. Duha ra imong kapilian higala. Mutuo ka ba kang Kristo, ingon nga imong manluluwas, o ikaw maluwas? O musalikway ka ba kaniya nga manluluwas, o ikaw mahinukman? Pili higala. Apan sabta ang gisulti sa pulong sa Dios, diya sa Juan 3:18 ng kanayon, ang dili mutuo mahinukman ang daan tungod kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa sublion ko sa pagpahinumdum kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas.
magampo ta. Amahan namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo dinhining among pagtuon sa imong pulong, sa tuyo, sa pagpaminaw, sa imong maayong balita sa kaluwasan nga ipatinaw o gipatinaw sa Espiritu Santo pinagi sa imong alagad. Nagaampo kami nga imong buksan ang salabutan sa matag usa nga niya karon ug nga imong ipatinaw sa tataw in a lucid and perspicuous way ang imong plano sa kaluwasan sa tagsa nila ka kinabuhi. Amahan, himua nga mabungahon kining among panag-uban ni ining higayuna tungod og alang lamang sa imong kabulahanan. Kining tanan among gipangayo o giampo sa ngalan ni Kristo among manluluwas. Amen.